So guys, tanawa inyong malitong bata oh. Ay guys, maning kamot ano kay COVID no, watay pagkaon no. Lugit ang saglubin taon yun. Lugit, pinuwakan pa dyan ni namo. Ang uban sinaka kay wa may puwak. Kaniyo may lugit. Asang uban na ni, kinawat ni mo. Kinawat ay di ta mabuhig, di ta mangawat anip. Mangawat ag lubi. Unsa may masulti ni mo nga nakalugit na jud kag lubi. Ako masulti no. Tarong sa mga eskwela kay di lalim ang lugit og lubi. Kami wa may katarong eskwela nawag, lugit og lubi. Kaya tapang ilugit lubi ya. Lagi dito. Ilugit lagi kog lubi ya kay na pobre na taon taning. Sila na duyan ato aning kinabirtangan. Padto tay paniud to. Lubian. Kana nang lubi Kaya kana. mo among lubi, among mga kumpinuto, lubi ra taon. Luya. Kamo dia mga bata dia no, minsahin ako ninyo, tarong sa mga eskwela. Mensahe ang mga tao nga Kanang mga tao dia ang siguyab-uyab dia no. Ay mo pagduha-duha kay kami ang tao mga single, looy kayo. Mga badeng single ta kay andua tagduha-duha naman po. Tagduha-duha. kana gyud paningkamot yung mo gyud. Nya para asa man na. Para asa. Para ni makakita tag kwarta. Aw unsa pa di ay? Usa. Lalain po gato ni maglugit, ilapay ra naton. Okay. Wa na. Wa na, finish na. Ipalit na ni bayo. Ay. Agoy. Unsa ba po niya? Kama ko na dali. Lawa guys. Asa po ning lugit. Sakit kayo. Ay. Tupigan lang kang wamos. Lamok. Lamok. Siglamok way lang ang binuang nila. Wamos. Kung baye po naglangaw ng imong lamok oy. Lamok. Bukan eh. Kang buwa. Bukat kayo niya, maugat gaan ra kayo. Inaani na yung kinabuhi na mo guys. Ano ni kabuhi kay eskwela di mo eskwela. Tagam. Magkateng. Si magkate kay mong wag yabas. Tagam lugit og lubi kinawat panguban. Shout out sa mga silingan diri non nga hapit na may gipakiha kay. Nangawa ilang butong.